Hello, kumusta? Maayong adlaw kaninyong tanan, mga kadidi, mga ka-listeners. O karon atong sugdan ang laing sumpay ning atong sugilanon sa mga asoy ni Kuya Goliath, ang batang bakakon. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw sa mga asoy ni Kuya Goliath. O karon ato nang sugdan ang ikaduhang adlaw ning atong sugilanon sa mga asoy ni Kuya Goliath, ang batang buotan. Salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Masudlan og langaw ang inyong baba. Asuhin na ni Kuya Goliath. Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Goliath ninyo. Paminaw mo, mao ni istorya niadtong karaang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata. Digo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Unsa man yung hatag na kumigo? Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuhod og nagamigo ang tangaw sorry mata og ang buutang bata. Og unya pag yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Goliath. Ang butan na bata, malipay na tulak. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si Teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata, Ni tatay mo tuman. ang Mga asoy ni Kuya Goliath. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Lang si Teacher malipay. Kaming mga bata. Uutan nga bata. Ang butan nga bata, malipay na tulak. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Hello mga bata, kumusta ka mo dran? Uy, kumusta ang madang tao ni former Kapitan John Ramos diya nga nagbuhat siyang Miguel Puliar Fertilizer sa Biga Plus. O sa tanang mga bata nga namatay na ito karon, lain umog doon PPW, marilam ni kay ngimno din na. Unya ang mga dagko, kanisa na to ang said panyawan ko pipit. Dilas kita mo nagagsulti mga bata mga kasama, kay daghan kay kitabangan sila si Ma'am Aida, inguman Sir Benji sa ilahang sumbunganan. Kung doon na mo yung mga problema, arilam mo sumbong direct. Di ang mga tao nga anda mo tabang na to sa kanunay, sa tanang oras, o sa tanang higayon, o sa tanang panahon ang sumbunganan ni Ma'am Aida o ni Sir Benji Tangian. Labi lang yun sa programa ni Atty. Mabuntag straight to the point o sa unang radyo, unang balita ni Sir Arnold o ni Ma'am Ken Galinia. Straight to the point, ni Atty. Niya ni Kapon, mauning sumbunganan. Ni kagabi mau straight to the point evening edition ni Atty. Buen Algonon. Hala mga bata, mga kasama! Aniya kita sa sumpay sa akong asoy ninyo ning simadahon na nga naguluhan, ang batang bakakon. Bunalan ko ning bataan ni. Oh, ayaw Kami pa. sobra na gini siya. Ayaw ba? Ay, Jokoy, ayaw pa sakit ang imong anak daw sa ba? Pawa ni ma, pawa ni. Dili lagi. Pakinawon ko ning tagam ning bataan ni. Ayaw ba? Sobra na gini siya. Sobra ka baka kung bata. Ayaw. Dali, dali. Ayaw,
Jungkoy, ayaw. Jungkoy, sa ba? Ayaw. Ba't yun ni Papa? Tabang mo! Ba't yun ko sa kuwamahan? Tabang mo! Pastila ni mo, Ricky. Ayaw nakatugos ba, ha? Kay mapriso na yun ang imong amahan kung usbon pataw niya mo. Tinood bitaw lula nga pat yun ko niya. Kay bunugon ko niya. Pasakitan ka lang. Kastiguhon ka tungod sa imuhang sobra kasalbahis, Ricky. Baka ako nakaika. Kanyang mamatay ko be, kaya mo kubunalan. Magkriminal siya. Salbakutang mo kong bata! Ha! Masayro na ko, Lisa. Ha? Kaya tingali ko kung sa'yo mabuhat ako ng bata, ala. Amping Jungkoy. Ay, pastilan yun ni mo, Ricky, oy. Anong ingon anak ka man in taon og huna-huna? Grabe ka naman kabakakon. O, tanawa ang imong amahan. Naglikay na lang mapasakitan ka niya katingalig. Balikan siya sa mga polis o taga-barangay. Nga mapreso siya. Do, Ricky. Ay na nagbuhat ha ang pagpamakak. Bad man na, do. Hindi mo ko makakon. Awara. Murason pa jud ka. Sulti mo ko tinuod ko. Husto na lagi, Ricky. Unsa ka ba? Ako may mo kastigo ni mo ron ba? Ay, day, ayaw lang sa taon, day. Ayaw lang. Kung mamakag pa gani ka, Ricky, kung mulusod yung ka na katarungan ni mo nga wak yun sa lugar, ako na mo bitay na mo sa puno as mangga ka na hana ka. Ma. Tinuod man sa gyud nga bakakon ka. Klaro na kayo nga ikaw. Tuwa gyapon ka. Magyod! Sige lang, wa! Bisa tinuod sad. Prikitik yun ni ay. Malusot gyud ka ay. Bala ka ay. Di ka na mo amigo na ay. Bakakon man ka. Oh, ayaw. Ha? Diyan mo eh. Oh, prikitik. Huwag na gyud ka higala. Tungod sa imong kabakakon. Ansay ako ha? Mabuhay raman ko nga ako rin sa... Bahala mo eh. Doon ako. Okay. Pagtanaw-usap sa imong gilaktan, Dudu. Ako na magtanaw. Kinsa man day may bangga ka na. Ikaw may ibangga na ako. Unsa? Ako nga nagbarog ra din, he. Mo'y may bangga ka ni mo. Bakakon ka. Ikaw ang bakakon. Tiguang kan mananta. Bakakon kan dako. Manay angay ni mo. Kay batasan nga bata. Bakakon ka pagyod. Salbahis ka nga pagkabata. Ang angay ka ni mo. Silutan. Ansa? Ako si Lutan. Isprikitik-tik. Tungod sa imong pagkaway batasan, sa imong pagkabakakon, kasalbahis, masilutan ka. Saluti lang. Lo, di ko suka sa dugdug. Muuan? O may dag... hala, dag kumsunahan. Muuan gini tinuod. Mudagan ko. Paulit ako. Oh, hala. Naman siya niya akong tingog. Oh, dili. Ang ako mga kamot. Ganon eh. Ang ako mga tiil. Lai mo kong langgam. Uy, hala. Ang mga tao. Walang kakitaan ako. Walang kinadlok. Ako. Uwak. Ang butan nga bata, malipay ng tulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yeah! Ba't sa pinom-nom? Padayon ta sa kong aso'y batang bakakon. Ako, ungo.
Wak! Sige na, oy, patyan Wak! mo. Dili, padagan ko. Kay patyan ko, nila. Wak! Yagan, awa na. Ulpan ko, ang ako mga pako. Wak! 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 Halama, kadagom gyud mao. Uy, hain naman si Ricky, nga nung wa pa man siya mauli. Apaso na ko maha sa pilapilan, dito sa basakan, at tumanto siya magduwaan. Ay, nahala, sige, kay mura o grabe yun ni dag-umada. Kusog yun ni nga uwan ron. Ma, pagbantay! Kada ko sa uwa kang muso din sa bahay na to, oh! Hala, tuod no, hala. Kadako ba yan na niya? O ginoo ko, padong yun din Lisa. Pagbantay! Hala ma! Nitog pa siya sa may bintana! Ang sundang ma! Kuha na ko sundang! Isa! Primida! Ungo na! Isa! Lisa, mura magpupadool na to. Dali, suda yun ma! Pagdali! Magpalayo ka sini! Magpalayo ko! Unsa? Saan pakuta? Dako nga uwa. Oo, mao ka na. Gigukod ay ito sa atong mga silingan o dinhigyon sa bintana nitong pa. Pweteng dako oy. Puwa og mata. Itong kaayo og balibo. May gani, kaya nangabot ang atong mga silingan nga nagdaog mga hait nga butang, mga sundang ug uban pa. Mo to nga, nahadlok tingali ang dakong uwak, nilupad palayo. Oh, yun na pa. Si Ricky. O saman, nauli na ba? Hala, totoo si Ricky Lisa. Ay, ginoo ko si Ricky. Nga pa man siya mauli hangtod karon. Alas 6 na sa gabi, oh. Dinilang mo, ha? Dinilang mo. Huh! Saan pakuta biyan ng itabo, ah? Pangitaon ko si Ricky. Nga naman ni. Nga nung naimo man kong uwak. Nga naman. Kinsa ka na may katawa. Mao ka na ang angay kanimo. Siya. Ang tiguang. Nga may banggan ako. Tuwa na sab. Namaka ka na sab. Baka kun ka lang gihapon. Bisag nahimo ka ng uwak. Oh. Ang uwak kapag yun ay makasabot ha, Ricky. Ang batang bakakon. Dili ko bakakon. Bakakon ka! Ikaw ang nihimo na kong uwak no. Ungo ka. Balangan ka. Kung mo'y matong dili ko balangan, ungoon sa padiha. Pero ako ang nagsilot kanimo o gihimo ko ikaw nga usa ka uwak. Unsa? Tungod sa imong pagkabakakon nga pagkabata, kanunay ka lang na makak. Dili ako! Mulimod ka gayud kanunay. Salbahis kapag yun. Maong gisulutan ko ikaw. Gihimo ko ikaw usa ka uwak! Dili! Ibalik ko sa pagkabata! Salbahin ka! Ibalik ko! Ang butan na bata, malipay ng dulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. At ang inyo mga batang supay sa kung asoy ninyo ng sibunaw nga naguluhan. Batang baka ko, di nilang ta! Mga asoy ni Kuy Gulyat, kinitara dalit ka na to sa RMN Drama!